Minsan man mag-istorya tara bugos mama di makadengeg. Hi guys, magandang buntag ni jung tanan guys. Nakita-kita na pud niya mang kusina guys. Nah, mabuong jud mo dani sige. Kita na niya mo kusina kinsaon man. Medyo na yato ang kuan. Trabaho kadalan dani kusina dyan guys karon. Naglapo na ko daring kuan taong. Kaya nga turtahon. Jagaban harap nga at salon. Hi guys, good morning. Kusinero, kusinira. Minat ang trabaho, kadadlaw, laban, Japan lamas gihapon. Kamusta namong tanan guys? Manginaot ko nga okay ra mong tanan na magyamping mo per me. Kasaman mo karon dapit, magyamping per me guys. Arat taong bukaw na. Nandiyan ka rin kuhan, lumpia nga Shanghai, nga prituhon mo ni kanigian baunon. Nandiyan request. Kay magbaon man na siya per me. Ginoo ko batarang kabisi, nagniwang nas kabisi. Share tanong tayo, dagang obligasyon. Nagniwang nas ngayon guys, problemas mga Walang sa obligasyon sa kuan. eskwelahan. Pero may nataglugay matug, dagan kadyo ay buhatin. Problemado. Napay sa katao, problemado. Sugid ang mga problema. Karong muluag ang daghan. Ako bitaw na ako mga problema ang ihilak. Muluag na ang daghan. Hanggang ikaw, imurang ihilim. Imurang iluom. Unsa? Ang ihilak mas tago. Sige yan, ligo na. Alasing ko na si Juan. Buntag. Galaw-galaw mga guys. Good morning sa tanan-tanan. Gana ra kayo silaw, ganyan ra ka silaw. Ikit mo. Okay naman. Ganyan silaw ka adyo to. Pwede ko kita ang muta, karon makita ang muta na to. Bagay. Hindi tayo ipreto dari, nagaman na tayo dari glapo, dari ka. Ang sundan puro talong. Turkan talong. O kinilaw na talong. Naningan makagmanarabaho ka, nalisod na ka. Ha? Naningan ka manarabaho ka. Wala, naisip ko lang. Ngayon bang na mo dawat ng 13 months, mga anak. Makamingaw no? Mga bulo. Manarabaho ba nga? Para- Naka-December na kayo madawat mo 13 Marami man. yung December na oh. Naka 13 months madawat. Yan ang mga trabante. Manarabaho na ka. Manarabaho na ko ng dun ma. Nag-idya ko ng tricycle, idya ko ng parintahan. Ini ni mo anak, butas-butas na. Nagpo kay Ronay 13 months ba ini ka tapos tuig. Ano yung mga giapas? Tanawa na ng mga trabaho ni ka nani o ni ka kuan pa lang na 13 months. Hanggang sa una, ni suod na number ayay na una 13 months, na 13 months. Manarabaho ka. Hindi matagaan day kag 13 man to, December ka manarabaho. Imong madawat nga 13 months mo manag. Ibuok ni mo isa ka tuig ni mong itrabahuan. Balik ko nung dyan itrabahuan, mas Jim. Hindi siya, narabaho ko nung nabali. Kasi lang nakaon ganihan, kahit ra magingan nga manarbaho na. Pag mata niya, maningan nga manarbaho lang ko niya. Balik daw siya dito siya itrabahuan sa gym. Gipuan na siguro mag-drive. Musugot ka ma. Ma. Ang pag-drive, asa may maayo, mag-drive kasi imong kagalingon. Manarbaho ka nga na kay amo. Ay ito big. Musugot ka mo balik sa trabaho man sa gitrabahoan. Balik ang trabaho nga. Maghapon, trabaho ko. Problema rin natin ng kwarta. Nabi mo nagbaho mo beli mo kwarta sala. Ay, din na kay lata na. Sa mo nang pagbuhan ng lata.
siya mga amo nga. Naitrabaho mo sa amo. Manarbaho ko na lang. Problema ko nagyapon kwarta. Tulog ba? Manarbaho na ganyan. Problema rin man ko na kwarta. Naranan sige kami ngawan dito ma. May nakanawin nagbalik ang trabaho dito. Kaya pag mata niya kahit mag-ingat, manarbaho na ko niya balik. Ipulan ha? Wala na siguro ma. Ano yung isulo? Hindi ako nung tricycle, pa-driver na ko nung nijaglain. Ipuyo na yung tricycle. Kaya ulit mo na, butas-butas na. Sabak kami, kasabang ng dito tulog. Kaya ingan, makagani nga manarbaho na ka. Trabaho, magani kagingana, madyo pa mato na lang ka sa abroad. Tik-tik man. Tiktikman. Tiktikman. At yung barko, magtik-tik sa mga kalawang. May teknolos mga niyo ng manarbaho. Dara ka itong kuhan guys, turtalon guys. Dara guys, sa kuhan, lumpiang Shanghai. Sikay-sikay sa bagong kabuntagan guys. Ikuha na siguro ni Masigig. Bahay sa kalsada. Manarbaho ba? Hindi ko nag-iubas mga madani. Kurang. Kaya, paplajan ko na po ko ni sis Lady sis in. Gusto na ko sis magtrabaho. May iba naman pag dinala ay ano na po sa internet. Ang laadyan na din na si Ja. May ning kalit tagingan nga manarbaho na. Mga pang napitag sa sisigal para makapuyo ka. Naranay gustong kuanan dito, balikan. Okay naman yung mag-ato mo sa sisigal mag-lagyan. Pagkaman mag-ulit. Hindi yung manarbaho. Tuloy na ko no. Okay naman. Ito sa mga bukid-bukid. Gusto din ni Mama mag-vlog ra din naman narbaho. So, kaya kung mga turisyo mag-vlogger ra dyan mo uli. Gusto Mama manarbaho. Klaro. Kari guys, sa taning at salon guys. Kuhan ka turta ma? Nataong? Torta na po ni. Pero na-iprito isda ma, ni nga, bata nga kamunggay o na kay sabaw. Ngayon ko kundi buta ng kalabasa. Gusto ko ng kalabasa. Hindi ka ba nga nung makasitar kayo manarbaho na ka? Sana. Di po na ka? Ito na nag-13 months. December naman. Ang kulit. Kontento mo ko sa kinabuhi. Sa mga taon lang sa kadlaw katulog. Ang lang gyapon, mayaman ta, matay lang gyapon ta. Hindi ano niya, makaganin nagmanarbaho na ka, itong as tinaod. Dato ka, matay lang gyapon. Minsan ni dato ka di ka matay. Itong as tinaod nga, nasi mong nahunang manarbaho, mapagpagmata ni mo niya, nakagmanarbaho na ka. Ang manarbaho, magani, kaya na lang alang-alanga, ito na lang ka sa abroad. Sa abroad. Ang bro, di ba mo na yung mukhang gusto mag-abroad ka? Mag-abroad ka? Layo kayo. Abroad na din sa buwan. Diba, mo na yung gusto. Mag-abroad ka. Okay, mag-abroad lang ko ma. Ito ko sa buwan ma. Saudi. Ito ba yung trabaho mo? Wilder. Apply ko na siya welder sa abroad ma, sa Saudi. Kapag sige nang hayag galit ka ano? Oo. Sugot ka ma, abroad siya. Di ko mo ingon nga sugot ko, di ko mo ingon nga dili sa inyong kabulot ko. Kanawit lang. Ngayon na magbaso na ako nga, ano ko, naon ni, ano kabulot ko. Hindi naman mo, ay sa una maagap may pamukit. Hindi may magkuhan ninyo. Alam mo, ang inyo, sa inyong panggalingon, pagulang naman mo. Butang. Abroad ko sugot kami. Sa akin, kuali ko gusto mo mag-upload mo. Kami gusto ko mag-upload ka din. Tanawa. Upload, dato ba? Wala. Mag-abroad, wag ka kwarta. Wala niya. Tawa. Tawa niya yung isip niya kanina. Kamu, mga dad ko na mo, pero hindi ko gusto mag-abroad. Hindi lalim mag-upload ko eh. Ito ba may abroad siya na naibalay? Ito ba may itong, ano, ba't mo na taon lang? May yung nanaon. Magkuhan pa mong balay, magtukod pa mong balay. Nanamoy balay. Tawa.
Ang yung ito ko rin yung balay, yung minta. Ay, tanawa. Problema. Oo, palayasin. Ang yun din na, pangita na mo. Abro na istorya, layo na kinabtan. Pangita na mo panibumi. Wah, sabi ko si Day. Kulit mo, Day. Na may pang inahan nga gustong-gusto nga ilang mga anak mag-abroad. Ay, parata. Ako ay nga na, magdato ko, magkaon na ko kasunod sa kanya. Kung magdato ka, mamatay. Tawa. O pobre, mamatay, masakit. Parina. Be. Ha? Nawa, nagwali na ng Sara Duterte. Madato kang mga problema sa ilang gyapon. Sabi ko sa'yo, Be. Naon. Na. Hindi nangabang mo, nangabang. Wah, nag-vlog lang ko, no. At yung mga dito sa ano mag-vlog. Awa. Iya, gitu. Awa, yung vlog na lagi ko na mo. Be, nag-vlog lang ko, no. Ano mo, vlog lang mo. Di ba ito kami bigyan, magkakita ko na lamas. Magignan ka mo. Ay, nang pagkuhan mo, vlog ka mo. Pag-inis na, tagang. Hindi ka na nag-istorya ba? Kamera ito. At ang vlog, kaya wala naman nang nasa tang vlog, ikuan na. Ikuan na sa tanang mga nao nga, masalimuot. Nais na natakpan kuligi. Ay, alawa. Sa kuligi. Kuligi. Nasakpan na kuligi. Pwede siya ka mo subot ma, maburot, mag-vlog ra. Nagyan ko ni Kabros, wala na. Pablagan kayo na natin sa mama mo, mura ni Lula Winding ba? Ito mga katik-tik. Kata ka ng pablagan. Kayo yawan ba ba? Nakatik-tik. Ibang tagya. Gusto rin ni mama nga mag-vlog ra. Uway amo. Pero mabuang sa kagnaon na sa imo ang ikontin. Ano man imong kadugay? Ako, hindi ko agliso. Ayaw na, abi pa. Barabi ka rin ikaw. Nakukalit ako lang ba? Ay, ito naman. Dugay mo kakano, dugay mo kakadyo na ako, man siya may binahanan. Binahanan na kasi mga ni amo. Mga may raman nata ang mangkok. Ito na lang, God. Ay, lumay lang din. Leda ko din. Ito puti. Kana. Atang ibaliin kay gamay ra kata ang mangkok. Atang butang ang suka. Tuyo gamay. Mga katik-tik. Ug asukal. Para aslem nga tamis-tamis yun. At sa ning haluin. Ay gamay asin. Talong. Dua ka klase ka na himos talong. Ay nang taong. Katong nang torta des nagi wa man to napakpaki. Turta. Ay torta. Katong nga gyud sa des nagi wa to napakpaki karon pinakpaka ni. Lami ni kay makaganas kaon basta ingani ang sudan daghang makaon. Basta na po yung ulo ng talong lang po. Vitamins man ang mood pagpatagning mo ganing tingog. Ano yung ulo? Pagpatagning ganing tingog ng uod. Mag-utang pa taon niya. Na may pinirito na na tungutan na si mama Ay, kasi siya. pakulo kaya daan kaya ron mawahin lang itong kamong... Ay magpakuludugay pa man ka magsigil nagbukaw-bukaw ng tubig nag-abot nimo ningubas na na. Malit pa kung kuhan kalabasa. Alam mo kalabasa? Lamig guys. Dara guys, nagatang inatsal nga kuan guys, taong torta. Mali ang kuan guys. Amo ang sudan sa pamahaw unja. Nay piniritong isda ng butangan o kamunggay ron ay sabaw si mama. Jag bawno ni giyan nga lumpiang Shanghai. Og piniritong buwad. Sobra na mo gabi. Og ang bahaw. Lami mo kuno ng bahaw. Ang bahaw ay Day mo rag na og bahaw. Lami ka ng bahaw? Tas ang kamot kasi yung kagbahaw. Ako! Ikaw di kagbahaw. Hindi ko bahaw kay bugnaw. Hindi yan ang bahaw. Kabugnog si Mod. Unja guys, ready na gamang pamahaw.
Nakaluto na mi sa mga kuan guys, pamahaw, ready na. Karing isa ka tao, ready na pud si Jamo, biyay mangitag sapi sa kalsada. Bawal pagkaon sa butsa. Butsa ka na patay na baboy, madubol-did na baboy mo nang gitawag nga butsa. Ngatong dinangag naluto na wa pa. Kuanan ko akong kuan. Gagong nangulod ang baboy. Mingkoy. Buntag na kaning uli Mingkoy di sa kagikan, hala naghilak lagi ka Mingkoy. Naghilak lagi ka sa imo ang problema. Gibuwagan kasi mong uyab naghilak bitaw. Na, diyang matagaluha. Kadlawon na ra ba kaning uli? Si problema nimo, hilak ka Mingkoy. Unsa man gibuwagan kasi mo ang uyab? Daragkuan guys. Ang gisudaris kuan. So dagkan ganahan mo kung maglantaw-lantaw na si Jang Purma. Nang gisud kay gusto ko permi nang makita. Pagkari silang duha. Pangit. Good morning Pangit. Hi guys, majong buntag ni jong tanan guys. Daris pantawan kay man ako andam sa mga kuan guys, pamahaw. Maginlo-hinlo na naman, maglaba ginagmay, may trabaho dani guys kada adlaw. Kada adlaw pabalik-balik ang kuan guys, mga trabaho mo nang laban lamang gyapon ta inahan. Sa tang mga buhatonon kada adlaw, madyo ganing kay narata danis bay, agaban to ana narbaho. Pasalamat po ko ninyong tanan guys kay subaybay gyapon mo sa kanang amo ang vlog. Dako nang kuan mo guys, tabang Ginoo nay bahala ninyo sa inyong mga sa inyong kamadyo, labi nang kanang mga matinabangan, maluluyon. Ginoo na di bahala ninyong tanan guys. Kanang siglantaw sa ang vlog, sa ingani ra ning ang vlog, boring. Sayang man pud di na mag video kay nakapasar na, madyo na laman ay mamiso kada adlaw guys. Basta maluwas lamas gyapon maning kamot. Lami mga jining ingani nga kita rayamo kay kitay masunod. Kung nayamo, sunsururan ta sa taang kuan. Amo, suway na midana guys, nga nayamo. Misag oras ng tingkaon, di pa makakaon kay agamo may masunod. Pero karing isa ka tao, gilaay na siguro ni kay si Taraman gani ang manarbaho na kuno siya. Bawagon sa nada na siya ang nahuna. Sa kapoy na? Isa prank. Kapoy na? Sige, kapoy na ka. Ikapoy na ba o gipuan na? Yan man, mag-istorya tara bugos mama, di makadengag. Bagot-bot rabatos mama. Ninja, narbaho na ka. Say joke lang yun. Ha? Kung pinuod, kay mapagani pagmata mo, may nabungat si mong. Ninja guys, maratong nga mga vlog karong adlaw guys. Ninja, daghan pong salamat sa inyong pagtanaw sa kanunay. Paglantaw ba? Ang yamping mo for me guys, di ko mabung pasalamat ninyo kada adlaw, labi nang kanang taga-subaybay dyan. Shout out ni Graciel Rubio ug sa iyang anak nga si Bian. Laban lamang ga jud kay di kuno lalim ug wa di hagbana kay nasla jud mingaw kuno. Ingana jud, laban laman jud. Laban Japan. Pero dili kaya ana ra goslo maglakaw ra ko glayo. Kana manarbahog ladyo pa man to ka burod. Pero di ba siya lali mag manarbahog aburod kila sus pamilya.